Mayong hapon mga binati o minahal kong Matalomnon. Kanang agkaron di ay kuan Friday niya sa katong na ay kwarta guys. Pwede tang musoroy niya katong huway kwarta magpabilin lamang sa kuan sa balay o sa office. Okay guys. Ako naghahangyo sa tanang taga Matalom. Kato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. At ugayo silang suportahan guys para magpadayon ang mga programa gihimo alang kini sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Dicalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalomnon. Mga itong buhatan guys. Kinahanglan nyo guys magtinabangan dito kanunay para daghantang magbuhat ng mga programa alang sa kayuhan sa katawhan sa lungsod sa once again, ako naghahangyo sa kanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Ato gayo silang suportahan guys ngayon, bukas at magpakailanman. Kaya nga naman, sa may rason nga ato mo silang suportahan kanunay para magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Dicalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalomnon. September 17 deron 2021. Today is a Friday. Kay kuan man kanang Friday. Sa katong nay kuan guys nay kwarta, pwede mo lakaw pero katong way kwarta magpabilin nas kuan guys ilaha ng balay. Okay? Once again, thank you and God bless to all Matalomnon.